Pagpamomba sa Davao City, mikalas og 14 ka kinabuhi. Mga military gideploy sa mga vital installation sa Sugbo. Text sa himuon nga pagpamomba sa Sugbo, mikatap, publiko gipahimangnuan nga magbinantayon. Tulo ang patay sa nitabo nga pagpamusil sa Dakbayan. May ngapon Sugbog Kabisayan. Ang Aksyon Bisaya makita karon live sa Cebu Kapatid Facebook ug Cebu Kapatid YouTube. Tulo ka tawo ang gipumusil patay kagahapon dinhi sa Sugbo. Kini giaksyonan ni Leslie Vestil. Alas 12 sa tungang gabi, nagbuyon nga wa nay kinabuhi sa dalan atubangan sa ilang panimay si Jonathan Alikaway alias Atan sa dalan Isa Villano, Poblasyon Pardo. Naglingkod lang niining payag ang biktima nga kalit lang giduol sa mga tawo nga nagsakay og motorsiklo o gipusil hangtod na tumba. Gani ang namusil, suway pa nga may kuha og laing set sa magazine sa bala apan nahulog. Ang iyaan sa biktima nga si Malagros Ruiz niingon nga buto-buto na lang sa armas mo'y iyang nadunggan. Mao na lang ilang nakita ang biktima nga nagtinga hangtod nga nakabsan kini sa kinabuhi. Ako ko kita nga naggamit no. Tingali ba? Kay mao man kanay kuan karon mandabaho mangitag niya na. Ma'am, kanang siya nadunggan ninyo kaganina before ni siya na Buto-buto ka upat. Gamotor. Ga-helmet ug puwa. Matud pa sa team leader sa Homicide Section PO3 Idario Manatad, ang biktima dugay na nga gipangita sa mga sakop sa Operation Tukhang sa Pardo Police Station. Ang gipatay, giila nga padayon pang namaligya og drogas, mga kabhang sa kalibre 45 ug mga bala nga wala makabuto nagpasag sa dalan. Nangutana sa taga Pardo Police Station. Kining naa niya siya ilang watch list. And then dugay nilang ipangita para matukhang unta wag na makiti. Karon na lang ang kuan ni nani na noon kay matud sa iyang mga igsuon. Kuan karon ni kani duwa sa kuno diri. Pero duwa sa kuno diri pero small time lang. Pasado alauna, gitubag sabdayon ang pagpamusil sa Pardo diha sa may Riverside Barangay Ermita. Usa ka dispatcher nga si Rexon Buhol sa Barangay Santo Niño gipusil patay sa wa mailhing tawo. Si Buhol nahagba sa sapa human maigo sa nagkalaing parte siyang kalawasan. Matud pa ni Homicide Investigator PO3 Idario Manatad, wala pa nila masayri ang hinungdan sa pagpamusil. Apan sumala silang nakuhang impormasyon, tigamitan kini sa gidili nga drogas ang biktima. Anong naabot siya dito lugar nga di siya taga dito. Nay nakasulti na mong tano dito nga manggamitay kuno to illegal nga drugas. Milabay ang kapin usa ka oras, lain na sab nga lalaki ang gipusil ug nahagba at tubangan niining usa ka panimay. Walay bisan usa ka mulupyo sa mong lugar ang nakaila niini. Sa kamot sa mong lalaki, aduna pa kini gikumkum nga bronse ug nagtuo ang mga pulis nga nangawat ang biktima. Buto-buto lang sa armas ang nadungog sa mga nagpuyo sa mong lugar ug way nakakita sa pagpamusil. Mao sa na among kuan, mo sa na among palapunon kay anong naabot siya ning orasa diri nga di mo siya taga diri. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vestil, News 5. 15 ka mga tao na sikop sa talisay ug lapu-lapu sa gihimong anti-illegal drug operations. Kini giaksyonan ni Nino Libona. Igo na lang sa pagbasol ang 43 anyos nga si Angelito Galon nga taga-sityo sa Ak, Barangay Buaya, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Human kini masikop sa bypass operation sayo kaganihang kadlawon. Natigayon ang operation sa Lapu-Lapu City Anti-Illegal Drug Special Operation Task Group. Human na matikdan nga nagpadayon ang illegal nga kalihukan ni Galon. Bisan og ni surrender na kini sa operasyon Tukhang. Ang bilyaran ug sugalan gawas sa ilang balay ang gihimong front sa illegal nga negosyo sa Dinakpan. Suway nga miundang si Galon sa pagpamaligya og shabu apan gibaharan sa iyang amo. 17 kagagmay nga putos ug 3 ka dagko sa shabu ang nakuha gikan sa subject. Uban nila Ayan Natingga ug Jason Ikoy nga naatlan nga naghit-hit. Sagad sa mga customer ni Galon, mga call center agents ug driver sa Balhabal. Nagdo ko sa pikas ko sir. Ako ay kuanon ba? Kisa nga pikas mo amo? Oo, anak. So mahog dili ka pa Bandangon or Bandangon.
So naka-receive tag information regarding sa iyang illegal activities atong gi-validate. So ato siyang gitagaan priority tungod kay nag-surrender siya. Tapos wag gyapon siya nagbago. Nakapalit yun sa iya ganiha o ato yun siya na-arrest. Di muminos sa 13 ka mga tao ang naatlan nga naghit-hit sulod sa usa ka drug den sa barangay San Roque, Dakbayan sa Talisay ni adtong Biyernes. Kasagaran sa mga nadakpan gikan sa kasigbit nga mga barangay. Magamit sa paghit-hit og shabu nakuha sulod sa makubol-kubol nga duna pay video karera machines. Gihimakak sa Tagbalay nga dunay drug den sa iyang tugaran ug nanagan lang sa ilang lugar ang mga nasikop atol sa paghasmag sa Talisay City Police. Wala man na to, adtur man sa pikas balik atong bakante, adtur man sila dito, mga adtur man na sila. Alang sa Aksyon Bisaya, Ninyo Libuna, News 5. Siyam ka panimalay, hingpit nga naugdaw sa sunog nga nahitabo sa Sitio Rojaloca, Barangay Poblasyon, Dakbayan sa Talisay, niadtong Sabado sa hapon. Gitudlong hinungdan sa pag-ulbo sa kayo ang pag-short circuit sa linya sa ceiling fan nga gikan sa balay ni Biafito Segismundo. Ang City Disaster Officer sa syudad sa Talisay daling miabot sa area aron sa pagtabang sa mga nasunugan. Matod sa bombero, gibarabanang moabot sa 200,000 pesos ang gibarabanang danyo sa maong sunog. Light materials ang iyahang karaan nga balay nga light materials. Mga dagkong balay pero light materials, no? So mo na siyang dali ra kani. Muslim community sa Sugbo mipasalig sa pagtabang sa military ug kapulisan batok sa paggukod sa mga kriminal. Kinigiaksyonan ni Leslie Vestil. Alang sa pagpakita silang suporta sa pagpatuman sa hugot ng seguridad, nakigtagbo sa mga sakop sa Muslim community sa Sugbo sa mga sakop sa pulis ug military. Ang tigom nga gihimo sa San Nicolas proper Barangay Hall, gitambungan sa nagkalain-laing Muslim leaders sa Sugbo. Ang matag leader sa Muslim community, misaad nga mutabang sa pagpaniid ni adtong adunay mga daotang tinguha gikan silang komunidad. Ang tigpamaba sa Busayaf mitudlo sa laing pundok nga giila nga Daulat ul Islamiyah nga mo'y responsable sa pamomba. Matud pa sa Regional Director sa National Commission on Muslim Filipinos, Malu Manunggiring, ilang paluyuhan ang kapulisan ug military. Matud nila, ilang suklian ang respeto ug kaayo nga gihatag sa mga Sugbuanon ngadto kanila. Dito sa atin sa Cebu kasi we understand each other. You accept us as your neighbor, good neighbor, and we should also compensate everything you give respect to us. We should police our ranks. It should not only in verbal, it should be put into practice. Matud ni Pero 7 Regional Director Noli Talinio, dakong tabang sa ilang pundok alang sa ilang intelligence investigation patok sa mga kriminal. Ilang gihangyo ang Muslim community nga mo report ngadto kanila niadtong mga tawo nga adunay kadudahang lihok. Ay hinihingi natin yung kanilang suporta para mag-share ng kanilang information, makakalap nila o anything na mga unusual nga yung sinasabi ko, activities, mga suspicious looking persons, ay report lang sa ating kapulisan. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi Vestil, News 5. Nagmasalubon karon ang syudad sa Davao human sa usa ka trahedya sa pagpamomba sa Rojas Avenue ni atong Biyernes sa gabi. Ang maong krimen mikalas og daghang mga kinabuhi. Gikan sa Davao, kinigiaksyonan ni Mike Pasco. Pasado alas 10 sa gabi niya itong Biyernes, dihang nabulabog ang mga nanuroy sa Ruas Avenue Night Market. Human may busikad ang usa ka gituuhang bomba. Sa baong pagbusikad, napulo ka tawo ang dead on the spot. Lakip na dinhi ang usa ka pulis sa Aviation Authority nga si SPO1 J. Abrisin. Sa usa ka video nga kuha human ang pagbusikad, madunggan ang grabing mga paghilak ug makita ang pipila ka mga biktima nga nagbuyod sa karsada. Naghansap ang samaran nga gidala sa ospital. Nakuhaan pa sa News 5 kini usa ka lalaki nga nagpingit sa kasakit human nga nakaangkon og samad sa tiil. Kining usa ka babae sab napuno og samad sa lawas ug nangagisi ang sanina tungod sa kakusog sa pagbusikad.
Sumala sa mga massage therapist nga sila si Edgar Labrador o J. Matos, nakurat na lang sila dihang kalit nga adunay mibusikad dool mismo sa ilang nahimutangan. Pagman magun ako gilot sir, man ako sa ulo, naglingkod ko. Nga, tingaman mi sir nga, nainiboto sir ba, kusog kayo, nangalagpot ng mga kuan sa, siguro bumba dyan to sir, mo to nangalagpot. Mo to pagka naigo, pag ko sir, pag tindog na ako, tinga ko nanay bukol akong diri. Man katong kauban na mo, dagan na to siya, pero naigo na yung isa ka tiil. Dali isab kami abot sa lugar si Vice Mayor Paulo Duterte, Executive Assistant Bongo, Presidential Spokesperson Ernesto Abella o Communication Secretary Martin Andanar. Gisay-isa isab sa Vice Mayor nga una pa man ang maong insidente nakadawat na kini og hulga. May natanggap po akong confidential information. And the last time that I divulged that information, tinira po ako ng tinira ng media in the constituents of Davao. Yun po yung Boko Haram, sir. So, sa ngayon, yung confidential information na binigay sa akin po, yun nga, sinabi, confidential, do not pass this around. Yun yung nakalagay sa text message. So, tumahimik na lang po ako. And I received the information 2 days ago. Usa ka mahan nga nawad-an sa iyang asawa ug anak sa Rojas Night Market bombing sa Davao City, nagpasalamat sa gobyerno nga wa sila pasagdi. Gikan sa Davao City, kinigiaksyonan ni Jem Avacenia. Sakit kaayo alang kang Dennis Larida ang kamatayon sa iyang asawa nga si Melanie Faith ug ang nag-inusara nilang anak nga si Josh Daniel apan nagtuo gihapon siya nga adunay katuyuan ng Ginoo sa panghitabo. Nagpamasahe ang iyang mag-ina ni etong tungura dihang nahitabo ang pagbusikad sa Rojas Night Market. After sa blast, dili ko kadungog tapos nisulod gidayon sa akong una-una. Seconds lang yun nga makaya pa man ako magtindog. Idol na ako akong anak. Yung una ko anak, unsa man, nadili na ko kaginawa dati. Ngunang iyahang gisulti. Ginakarga na ko akong anak. Nakalingkod lang ko sa flooring sa mobile kay puno na. Pag-abot na mo diya sa may Victoria, na feel na ko akong anak na nahulog manggod yang ulo sagikan sa akong abaga. So nakuyawan ko, giingana na ko yang ulo nga maabot na ko og huyop ang yang baba nga makasulod lang gid ang hangin. Gidala pa sa ospital ang iyang asawa ug anak apan wala na kini natabang pa. Apan bisan pa man niini. Kabalo ko nga ang imuhang tumong sa pag war against drug. Gibasbasan o gibless gid na sa Ginoo. Kaya imong tumong para gid sa kayuhan sa among nasod. Siguro part lang mi sa collateral damage. Mapasalamaton sab siya sa tabang nga ginahatag sa gobyerno. Lakip sa kapin sa 60 ka mga samaran kining si Jeramil Bansel. Aduna siya igo sa mga shrapnel sa mata ug sa lain-laing parte sa lawas. Nami sa massage area, ma'am. Tapos? Well, pagtindog na ako, pagkalit lang buto, ma'am. Ano kabantay. Ang masahista sab nga si Jenalyn Rosal, misaysay nga adunay usa ka lalaki nga nagbilin og bag sa ilang area una ang pagbusikad. Basta nakabantay mi ato nga nilingkod to siya, nagpamassage to siya, itong lalaki. Mora to'y nadunggan ako nga, sir, imong bag na nabilin. Wala siya nanumbaling, diretso siya glakaw mo to mga after mga 30 segundo siguro to. Mono to siya ni. Lakip sab sa mga samaran ang usa ka 7 ka bulan nga buntis kinsa na comatose human maigo og shrapnel sa ulo. We actually activated our emergency disaster plan for this institution. All of the doctors, all of the doctors were called and they were here with us in the emergency room. Pipila sa mga biktima ang na-discharge na sa ospital ug ang uban anaa na sa luwas nga kahimtang. Umaaksyon, Jem Avancenia, News 5. Kanhi Arsobispo sa Sugbo may padayag sa iyang kasubo sa nahitabong pagpamomba sa Davao City. Kinigiaksyonan ni Ray Pasaporte. Nasubo si Emeritus Ricardo Cardinal Vidal sa nahitabong pagpamomba ni adtong Biyernes sa gabi sa night market sa Davao City. 14 ka mga tao ang namatay samtang dili muminos sa 60 ang naangol sa maong pagpamomba. Ang spokesperson sa Abu Sayyaf,
mitudlo sa mga sakop sa Daulat Ol Islamia nga usa ka laing pundok ang responsable sa pagpamumba. Nang hinaot si Vidal nga wala na untay laing pagpamumba nga mahitabo sa Pilipinas ug kadto mao'y katapusan sa Davao City aron wala na'y mamatay mga inosenteng sibilyan. Well, I am very sorry that this thing would happen here in our place in the Philippines. Hopefully, it will be the only one. It will not be followed by another explosion. Matud ni Vidal, naluoy siya sa pamilya sa nangamatay ug naangol kay alang kaniya mga inosente kini. Wala na muhatag og dogang mensahe si Vidal sanglit usa naman siya ka retired bishop ug iya na lang itugyan sa bishop sa Davao City. Dako ang pagsalig ni Vidal sa pamunuan karon ni Presidente Rodrigo Duterte kay bisan wala pay 100 days sukad sa paglingkod niini. Daghan na og nahimo ang presidente ug malaumon siya nga kining nahitabo sa Davao ni adtong Biyernes dunag yung mahimo ang presidente niini. Less than 100 days of his government, so hopefully he will be able to do something. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Gideklarar ni Presidente Rodrigo Duterte ang state of lawlessness human sa naitabong pagpamomba sa Rojas Night Market. Gikan sa Davao City, kini giaksyonan ni Jem Avancenia. Pipila ka oras human ang nahitabong pagbusikad sa Rojas Night Market. Daling miadto si Presidente Rodrigo Duterte sa blast site. Dinhi niya gideklara ang state of lawless violence sa tibuok nasod. Nagpasabot kini nga mas mamahimo ng strikto ang pulis ug militar sa pagpahigayon og mga inspeksyon. Dunga niini gipa-lockdown sa lokal nga panggamhanan ng Davao City diin adunay mga checkpoints bisan asa. So I might just declare a state of lawless violence in this country. It's not martial law, but I am inviting now the armed forces of the Philippines, the military and the police to run the country in accordance with my specifications. Midiretso dayon si Duterte sa Southern Philippines Medical Center aron bisitahon ang mga samaran. Pipila sa mga tagtungod ang emosyonal nga misugat sa presidente. Sumala sa hepe sa Southern Philippines Medical Center, nakita niya ang pagkamanggiluluyon sa presidente. Knowing the president, he has this compassion for the victims and he felt very sorry for them. Miadto sab si Duterte sa mga morgue aron tan-awon ang mga namatay sa insidente. Gihalukan pa niini ang usa sa mga bangkay. Personal sab niining giistorya ang mga pamilya sa mga namatay ug misaad nga tubagon tanan sa gobyerno ang mga galastuon hantod sa pagpalubong. Gahapon, may bisita sab sa mga biktima si Vice President Leni Robredo. Giadtuan sab ni ang pipila sa mga namatay lakip na ang lamay sa pulis nga si SPO1J Admeresin nga lakip sa mga mipanaw sa pagbusikad. Umaaksyon, Jem Avancenia, News 5. Pulis ug military ubos karon sa red alert human gideklarar sa presidente ang state of lawlessness sa nasod. Ang katawan gihangyo sa pag-cooperate sa himuon nga mga checkpoints. Kini giaksyonan ni Leslie Caminado Vistil. So I might just declare a state of lawless violence in this country. It's not martial law, but I am inviting now the armed forces of the Philippines, the military and the police to run the country in accordance with my specifications. Tungod sa pagdeklara ng Presidente Rodrigo Duterte sa state of lawlessness sa nasod, ana karon sa red alert ang pulis ug military. Matud pa ni Brigadier General Raul Rosario, mas pahugtan pa ang seguridad sa tanang exit ug entry point sa Sugbo ug ubang dapit sa Central Visayas. Kini naglakip sa seaports, airports ug terminals aron pagsumpo sa datang mga tawo nga adunay mga daotang mga plano batok sa seguridad sa nasod. Pero nandyan na magkakaroon tayo ng paghigpit sa seguridad ng ating kapaligiran, especially mga seaports, airports, mga points of entry, RORO points. Ito ay ayon sa kagustuhan ng ating Pangulo, ng ating gobyerno na mapanatili ang kapayapaan, lalong-lalo na dito sa Cebu na isang maunlad na syudad. Dapat protektahan natin ang lugar na ito. At ang gagawin natin ay isang protection of our city is more of target hardening.
Giklaro ni Rosario nga ana ang hulga sa bisan asa nga lugar, gani dakbayan sa Davao nga well secured kaayo wa makalikay sa pagpamomba. Ang mas istriktong pagpatuman sa seguridad sa Sugbo alang ra usab sa kaluwasan sa mga lumulupyo. Gipasabot sab ni Rosario nga ang deklarasyon ni Presidente Rodrigo Duterte dili sama sa martial law. Igo lang ang gipaapil ang military sa kapulisan aron maprotektahan gikan sa mga daotang elemento. Let's keep calm, but let's be vigilant and be observant. Tulungan natin ang ating mga law enforcement agencies na bantayan ang ating mga kapaligiran. Kung meron man tayong mga napapansin na mga unusual activities, mga questionable characters, i-report po natin sa ating mga pulis at sundalo dahil kung hindi po makikipagtulungan ng ating mga kababayan, mahirap pong sugpuin ng pulis at ng mga kasundaluhan lang mga ganitong klaseng mga threat sa ating seguridad at kapayapaan. Si Cebu City Police Director Senior Superintendent Joel Doria mihangyo nga sabto ng ilang pagpahigayon og checkpoint nga makabalda og gamay. Tuyo nila nga masumpo ang mga tawo nga adunay daotang plano. Yung pong checkpoint natin is random. Kasi po hindi natin pwedeng i-straight yun considering alam naman na po natin yung traffic dito sa Cebu. So tinignan po natin kung saan yung strategic location. Then magsiset up tayo ng checkpoint. 11 police station po yan. Random yung checkpoint na gagawin nila. Random din po yung location at yung oras para hindi po tayo mapattern. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi Vestil, News 5. Gideploy ang mga sundalo dinhi sa dakbayan sa Sugbo alang sa pag-abag sa kapulisan sa seguridad human gideklara ni President Duterte Rodrigo ang state of lawlessness sa nasod. Kini gi-action na ni Edwin Cañete. Alas 10 kaganang buntag miabot sa South Bus Terminal ang mga sundalo sa Bravo Company sa 74th Infantry Battalion sa Philippine Army nga nagbase sa lungsod sa Balamban. Sila uban sa kapulisan alang sa gipaygayan nga security check o pagbantay sa seguridad aron malikayan ang nitabong pagpamumba didto sa Davao. Ang Bravo Company Commander nga si First Lieutenant Dexter Ranier mibutya nga dili lang South Bus Terminal ang ilang gibantayan uban sa kapulisan lakip na nini ang mga pantalan, airport, lakip na habig sa South ug Norte nga bahin dinhi sa Sugbo. Gipasabot ni Ranier nga ang kamanduan gikan sa ilang labaw maong pagsuporta sa PNP aron mahatagan og igong seguridad ug kalawasan ang katawhan. Mag-visit ng mga ports, mag-conduct ng visibility patrols, then mag-conduct ng checkpoints. As of now, meron na po tayong na-deploy na tropa. Giawhag usab ni Cebu City Councilor Dave Tungulak, chairman sa Police and Peace and Order Committee, ang katawhan sa pagbinantayon kanunay ilabi na sa tanan nga mga PUG driver, taxi driver, vendors, habal-habal driver sa pagtaho sa kapulisan, sa gayon nga adunay sila makitang tao nga katingalahan kayo og mga lihok. Gimanduhan usab ni Tumulak ang tanan nga mga tunghaan, mga mall, gasoline station, MCWD ug uban pang mga pribadong sektor sa pag-activate sa ilang mga CCTV camera. Ato silang awhagon ng atong katawhan nga mutabang sila sa atong gobyerno sa kapulisan pagkuha og mga impormasyon dili angay malisang. Wala nga kaganinang buntag ako sang gipanawagan pod ang VECO, MCWD, ang mga gasoline station, ang Chamber of Commerce pagpalig-on sa ilahang seguridad. No, sa ilahang mga security, sa ilahang mga CCTV cameras. Nakadawat usab og kamanduan ang tanan nga mga vendor diya sa South Bus Terminal kabahin sa pagmatngon kanunay ug hugtanon nilang gidili ang pagpabilin o sa ilang mga customer og bag diya sa ilang tindahan sa pamasin nga adunay bomba nini ang gisulod. Nga di mi pabinlon kay bisag ana di butang nga binuang ba. Karon wala mi kay gipusidanan man lang sir 5. Dugay na yun ang gikuha nila nga di may pa dawato, bilin-bilin na rin mga bag. Sa pagkakaroon, wala pa makabantay ang mga vendor diya sa South Bus Terminal o mga tao nga adunay daotang lihok. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Seguridad sa Mactan Airport hugot nga gipatuman tungod sa pagpamomba sa dakbayan sa Davao. Si Jinky Receipt sa detalye. Gikan pa sa dakbayan sa Davao ang langyaw nga si George Strunk, kuyog ang iyang asawa. Tua sila sa Davao dihang nahitabo ang pagpamomba Biyernes sa gabii. Apan taliwa sa nahitabo, buot lang gihapon sa magtiayon nga mobalik didto tungod kay alang nila usa sa mga luwas puy-an ang Davao City.
I plan on going back to Davao, yes, as soon as I can. No, it didn't scare me at all. Okay. Gipasalig karon sa pamunuan dinhi sa Mactan Cebu International Airport ug sa mga kadagkuan sa kapulisan nga luwas ra ang tanang mga pasahero nga moabot dinhi sa maong tugpahanan tungod sa mas sugot nga seguridad nga ilang gipatuman nunot sa Rojas Night Market bombing nga nahitabo sa miaging semana. Human sa madugoong hitabo sa Davao, daling gipaubos sa heightened alert ang Mactan Airport. At tubangan sa pag-asa, adunay team sa SWAT nga makita samtang busy ang airport police sa pag-check sa matag sakyanan nga buot mosulod sa perimeter sa airport. Gawas sa mga gwardya sa MCIA, nakig-alayon sa bang management sa Airport Police, Aviation Security Unit ug Office for Transportation Security. Giilan nila ang sulod o gawas nga bahin sa airport nga mo'y posibleng target sa mga daotang pundok. They are still on security level 1, but there might be a probable heightening today to security level 2. But that depends on Manila OTS, on National OTS. But even without the upgrading to security level 2, OTS has already increased its frisking operations. Awhag sa PNP ngadto sa publiko kanunay magbinantayon og alerto sa ilang palibot. Ang mga pasahero giawhag nga magsayo sa airport aron di malangan sa ilang mga biyahe taliwa sa mas gipahugtan nga security check. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Usa ka text message mikatap nga adunay himon nga pagpamomba sa mga mall sa Sugbo. Gi-verify impormasyon sa military ug police dungan sa pagpanghangyo sa pag-report nga atong adunay mga kadudahan ug kalihok. Kini gi-aksyonan ni Leslie Vistil. Data na lumalabas so far ay walang dapat ikabahala. Kini mo'y gihatag nga assurance sa commander sa Central Command kalabot sa mikatap nga text message. Ang text message nga mikatap sa Facebook Messenger nagpahimangno sa tanan nga di una magsuroy-suroy tungod kay dunay mga suicide bomber sa mga mall sa Sugbo. Matud pa ni Brigadier General Raul Rosario sa Central Command, ang usa ka text message mahimo ni bisan kinsa apan dili nila isalikway sa bisan unsang impormasyon ug intelligence information. Tanan ilang gihimo karon aron maprotektahan ang Sugbo. Ang mga text messages ay napakadaling gawin at kahit sino-sino ay pwedeng gawin yan. Kaya ang mga ganyang impormasyon ay kinakailangan i-validate at hindi agad pinapaniwalaan. Si Piero 7 Regional Director Noli Talinio miingon nga ilang gi-verify ang mikatap nga text message ug mipahimangno sa publiko nga magbantay batok sa mga tawo nga kadudahan ug lihok. Gikinahanglan nila ang tabang sa publiko aron mapanalipdan nila ang Sugbo ug ubang bahin sa Central Visayas. Bine-verify pa rin yan, that is still under validation at ang importante dito ay maging vigilant tayo. Kalma lang tayo pero maging vigilant sa ating kapaligiran para sa ganun ay may report natin any unusual na mga galaw dyan activities at para sa ganun ma-actionan kagad na natin. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Busy Mayor sa Dakbayan sa Sugbo mipadayag nga pabor alang sa mga negosyante ug investors ang pagdeklarar sa Presidente of State of Lawlessness. Iyang giklaro nga dili kini sama sa usa ka martial law nga mahimong manakop ang mga tinugyanan bisan og walay warrant of arrest. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Dili maapektuhan ang mga negosyante o mga lokal nga investor dinhi sa Dakbayan sa Sugbo sa pagdeklarar ni President Rodrigo Duterte sa state of lawlessness tibuok nasod. Hinuon mas pabor kini sa mga negosyante tungod kay nagpasabot kini nga ang kagamahanan naghimo silang trabaho ilabi na sa kahapsay ug kalinaw. Ingno na to confidence nga that the government is doing its job, that the administration is overseeing the peace and order situation. Kay ugway himuon ang presidente ang mahitabo murag gipasagdan lang ning mga ingon ani no. So on the gipasabot ni Cebu City Vice Mayor Edgar Labilla sa katawhan nga dili kini sama sa pagdeklarar og martial law. Wala usab masuspenso ang writ of habeas corpus kun ang pagpanakop bisan og walay warrant of arrest. I think justified ang iyang pagsulti og state of lawlessness. Dili man ingon nga kining ang kanang pag-issue of warrant, kanang habeas corpus is being suspended. So sa ato pa, justified because of the situation that is now happening in the country.
Basta Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Mandawi City Mayor Luigi Quisumbing mibisita sa SWAT office sa PNP aron pagsusi kung unsa sila kaandam panahon kung dunay hulga sa ilang syudad. Kinigaksyonan ni Jinky Rosit. Alas 8 kaganang buntag ibisita ni Mandawi City Mayor Luigi Quisumbing ang buhatan sa SWAT. Personal niyang gisusi ang mga kahimanan nga naa ang SWAT personnel taliwa sa nitabong pagpamomba sa night market sa Rojas, Dakbayan sa Davao ug sa Cotabato. Buot sa mayor nga masigurong luwas ang katawhan sa Mandawi gikan sa posibleng terroristic attack. Nasuta sa mayor nga kuwang sa kahimanan ang SWAT Mandawi tungod kay sa karon usa lang ang ballistic shield nila, binocular ug sniper rifle. Kuwang sab sila sa smoke grenade ug tear gas. Bugtong duna sila mao ang Kevlar helmet, bulletproof vest ug gas mask. Tungod ini, gisaad ni Quisumbing nga muhatag ang LGU ug dugang ayuda ngadto sa kapulisan. It seems that there are some pieces of equipment that the city can further support their efforts. Hopefully, we will be talking to our management team karon sa City Hall to make sure na atong ma-acquire ang mga pieces of equipment na makatabang sa mission sa SWAT to keep Mandawi City safe. Pagkakaroon wa pay na monitor ang kapulisan sa ilang syudad sa mga tao nga buot mo sabotahe sa peace and order sa ilang dapit. Mato ni Senior Superintendent Roberto Alanas, alerto sila karon sa bisan unsang matang sa security threat. So para wala pa tayo natatanggap na threats dito, but as I said, the Mandawi City Police Office, we are always ready, no? We should always anticipate and one step tayo palagi dyan. Subay ini, hugot na sab nga gipatuman sa Mandawi ang curfew sa mga minor de edad, taliwa sa deklarasyon sa Pangulo nga state of lawlessness. Which is why we are calling for a strict implementation of the curfew ordinance to make sure that at past 11 p.m. at night, the minors of Mandawi City are safe and at home and accounted for. No? Kay Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Mga binilanggo ug mga bisita sa provincial jail na bag-uhan sa palisiya nga gipatuman sa pagbisita sa mga prisuhan. Kinigaksyonan ni Ray Pasaporte. Nakuwangan ang mga asawa sa piniriso sa CPDRC sa unang adlaw sa pagbabalik sa pagbisita sa bilangguan karong adlaw. Kaganihang buntag, gibisita sa mga sakop sa media ang bilangguan ug nabantayan ang istriktong gipatuman sa kapulisan. Sa ganghaan palangdaan, ang mga gibitbit nga butang sa mobisita gisusi na sa kapulisan. Ikaduha, muagi na sab sila sa duha ka canine dogs. Kinahanglan nilang ibutang ining karton ang plastik nga gisudlan sa gidala nila. Ang caretaker sa canine sa Philippine Drug Enforcement Agency mumando sa iro sa pagsimhot kung doon na may droga sa sulod ni ini. Usa sa duha ka iro mao si Hacheko ang nakadiscovery sa Cebu sa usa ka babaeng langyaw nga nadakpan sa Mactan, Cebu International Airport ni adtong buwan sa Hulyo. Ang katapusang inspeksyon, kining mga pulis nga mas istrikto hilabi na ni adtong musulod sa conjugal rooms. Kinahanglan ibilin ang ilang butang sa lamisa ug tapot lang sa lawas nga musulod sa conjugal rooms. Di nagpaabot sab ang ilang paris nga piniriso. For security purposes ko, security reasons, nganong dili nato i-allow na mga items nga di nato allow dito kay conjugal god. Ang conjugal is they are they are staying in private room, di ba? Private room. So ang ato alang is if ever nga naatay na miss sa checking, so dili makalusot dito. Gumikan sa kagamay sa panahon nga gitagal sa tadumala sa bilangguan, nireklamo ang kabanay nga mas maayo pa unta kuno nga ibalik ang naandan kaniadto. Gumikan kay dili makakuyog ang ilang mga anak. Si Nanay Fe nga taga-Kompostilan ingon nga hasol alang kanila kay wa sila magkaistorya og tarong sa iyang bana. Ibalik man tong dati nilang pamaagi. Mubura man gid kayo gyud. Di ba malalim ang back-and-forth namong pamasahe. Layo kasi lang itong amo ako, Compostela, bukiran pag Compostela. Para mo kanin 30 minutos, dili ni igo? Dili, Mas nindot jud unta to ibalik sa una pa. Ito sa
Nga makasud lang masin dito ra ta sa dito kuan ba dira sa gawas kay Sabado Domingo? Sabado Domingo kay mga bata mo gud eskwela. Ya, parein aron dili man unta ko pare yung mama kay labi na ang mga bata maghatod pa ta eskwelahan nya magkuha. Si Bobby Legaspi ang kasamtangang luyo-luyo nga warden sa CPDRC. Niingon nga di pa siya kasulti kanus akutob ang dugang security sa bilangguan ug mag-agad lang siya sa kamanduan ni Gobernador Junjun Davide. Karong alas 4 sa hapon, magtigom ang Task Force CPDRC alang sa assessment nga ilang himuon. Si Senior Inspector Susi Muhabas, team leader sa Provincial Public Safety Company nagkanayon, nga nag-adjust pa sila sa sitwasyon. Kay una kining higayon nga nidawat sila og bisita. Gikan sa 18 ka pulis niabot na sila og 21, human na dugangan ug laing 3 ka babae nga pulis. In the aspect sa security measures, ato yung gikuhan ang thorough search. So, duha ka check ang ilang agian, 3 ang ilang agian. So, first check is dito sa may entrance. Then, ang ikaduha mo, agi sila sa PDEA or katong sa sniffing. O ang ikatulo final is din kaling diri nga una na itong ipaamot ang ilahang mga packages sa mga bisita. So far, ang kuan lang is mo-adjust lang ta. Adjust unod gamay nga sistema. By the end of today, 4 p.m., we'll have another briefing assessment. And from there, we can determine how many, if we need more personnel, we'll request. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Gitapos sa COMELEC ang ilang clustering sa mga voting precincts sa dakbayan sa lalawigan ug lalawigan sa Sugbo bisan og dili madayon ang eleksyon sunod buwan. Matud ni Attorney Lionel Marco Castellano, ang Cebu City 2nd District ang wala makahuman sa clustering. Sa higayon nga mapirmahan ang balaod sa pagsibog sa eleksyon, magsugod na usab sila sa registration of voters. Say preferable po sa COMELEC na part. Kaya gusto ta nila is 2018. Chairman told them that doon na kayo nasa preparasyon naman sa 2019. Disugod naman may preparasyon na. So, the election must be in 2017, which mo na lull period naman. Mga imahe sa Berhen Maria giprocession kagahapon sa mga deboto sa gipahigayon nga Walk with Mary. Kinigasyon na ni Leslie Vestil. Gitambungan sa libuan ka mga tao ang gihimong Walk with Mary sayo kagahapon. Gikan sa mga bata ngadto na sa tiguang, himsog ngadto na sa adunay sakit ang misalmot og misakripisyo sa paglakaw gikan sa Fuente Osmeña paingon na sa Plaza Independencia. Ang maong kalihukan gipanguluhan sa Children of Mary nga giubanan sa nagkalain-laing parokya sa Sugbo. Giprosesyon ang nagkalain-laing rebulto sa mahal nga Birhen. Tumong sa maong kalihukan ang world peace ug pag-ampo nga mahunong na ang sunod-sunod nga patay sa nasud. For world peace and especially peace in our country, especially these days that killings, wars are happening. Malalim na panalangin at pananalig sa Diyos at sa mahal na Birhen. Misalmot kining magtiayong ruplo sa Barangay Guadalupe. Ang asawa nga si Lealin miantos sa paglakaw bisan ug aduna kini kakulian sa lawas. Si Lealin mipadayag siyang panghinaot nga dunggon sa mahal nga Birhen ang iyang hangyo nga ayuhon siya gikan sa stroke nga iyang nasinati sukad tuig 2014. Mga ipagtabag Ginoo. Hila ko dito. Ayaw hila. Ang sa ma'am. Istorya lang. Mga ipagtabag sa Ginoo. Maayo ko sa kong sakit. Para maayo yung nakasawa ba, mga muyo na ko nga tabangas man yung grupo. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade, Vestil News 5.
Gibuksan kagahapon ng usa ka buwan nga kasaulugan sa Broadcasters Month sa KBP. Gisugdan kini sa usa ka parade gikan sa Capitol hantud na sa University of San Carlos North Campus sa Mango Avenue, Dakbayan sa Sugbo. Ang tema karong tuiga sa KBP ang kausaban sa bag-ong Pilipinas. Giauhag sa nagwali sa misa ang mga sakop sa media nga magkahiusa sa pakigbatok sa problema sa gidili nga drogas. Ang napilian nga Mr. and Miss KBP maoy mga representar sa Press Freedom Week karong semana. Ang tibok adlaw ang kalihukan nga naglakip sa mga kalingawan ug sports sama sa volleyball ug basketball. Radyo din sa Sugbo, mga KBP members o silang television, dako kay tagpapit ni Bagong Pilipinas nga makatambayayon ta, kitang tanan, kung mata sugot na tanan, sugot ta, dapit ta, duyot ta, tambayayon ta, kapag hindi ditawag na to fight against drugs. Happy day mga igsoon! Labing taas o kinahabogan nga terrifying glass bridge sa tibuok kalibutan nga anaa sa China. Wa na pasudli sa mga turista, human lamang ang 13 ka adlaw gikan sa hingpit nga pagbukas niini sa publiko. Kun ngano, atong Siron pinagi nining report. Ang kinabugan og labing taas nga glass bridge sa tibuok kalibutan nga anaa mahimutang sa Zhangjiajie Grand Canyon sa Hunan Province sa China, giyong wa na pasudli sa publiko human sa 13 ka adlaw gikan sa pagbukas niini. Matud pa sa mga nagdumala sa mga scenic area nga ang infrastructure sa mga lugar nanginahanglan og urgent retrofitting ug lakip nga masiraduan ang nabantog nga glass bridge nga malakip sa mga maintenance. Ang maong bridge gisirad-an niadtong Biyernes. Ang 430-meter long ug 6-meter wide glass bottom skywalk gibuksan sa mga bisita niadtong tunga-tunga sa Agosto niining tuiga. Human ang pipila ka mga test nga gipahigayon sa pagsukod sa kalig-on niini. Tungod sa breathtaking views gikan dinhi, daghan gyud ang mga naingganyong bisita dinhi. Lakip na ang mga katawhan gikan sa nagkalain-laing parte sa kalibutan. Gingong 8,000 ka mga turista lamang matag adlaw ang pagatugutan nga maka-experience sa mga terrifying bridge. Apan aduna higayon nga mulapas pa niini ang gidaghanon sa mga bisitang moadto niini. Tungod sa pagsira sa mga bridge nga gikonsiderar nga labing bagong atraksyon sa China, daghan ang naguol labi na kadtong mga nakapabook na og tickets sa mga nagkadayang tourist and travel agencies. Alang sa walay karapusang mga chika, umanik ko ninyo matag alas 7:30 sa buntag. Weekday sa Rete JP sa Radyo 511.9 News FM Cebu. Ako si JP Lau Katsara, mga word of the gay, nagkanayon. Kung maghubog gani, maghubog lang. Why tiksanay og X? Agay! At least si JP lightens up the mood, no? Yeah. Attorney Georgia, no? It's It's a just very- such a sad day, no? Yes. Sa nitabo sa kaning at Davao. The entire Philippines Yeah. is in mourning with Davao right now. We extend our condolences sa mga pamilya sa naangol, no? And the entire Filipinos in general, subok yung kayong paminaw, no? And I'm Yeah. really saddened and hurt sa maong pangitabo. Ako personally, I am with the President in declaring state of lawlessness. Yes, actually, there's nothing wrong with it, actually, guys. It's just calling the military to help suppress violence and lawlessness. And in this note, we want to tell everyone that we are one united Philippines. This is not the time to be, Yes. to mag-away-away and everything. We are one against violence, against whatever that is, what happened in Davao. So, but in the meantime, let's all be safe. Keep safe, everyone. And let's pray for the souls of those horrible folks. Exactly. Maugkadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon o konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, Kay di ilang kutob sa balita. Aksyon!